Mic test, hello? Mic test, hello? Da. Six five on 6509 completion. completion. Ano? Nakita, nituyak ko pare. Kito nagkukuyog da kada banang, kagawad kuanang, nagpaili da. Day, saan man na nagpakaada kanya ka? Baya mata, agudong da. Ako daw. Awan to pa ultimis. Ultimis. Awan to pa ultimis. Ko ako tanong. Pinuras ko dyan bukado. Ang tinagburasa. Oh, tiktok ka nang dito ba nga? Saan man na nagpakaada kanya ka? Mga Baya mata, agudong da. Ako daw. Awan to pa ultimo 5 akwartana. Uran ni banang. Di na mo imbagan mo apa nagpaili da. Ay, madanaga na. Kahit no kasta ngagpaili nito. Madi ah. Madanaga na kay. Apay da kay lagmak-mak duman kay. Pinasibo yo yung kadwayo nga ni Kusip sa akin na panagmak daw. Garong, ah? Wawa. Ay, awan page 2 na. Ah. Tanan di tanan pan ni Kusip man ay nadyo. Nda nagmak daw. Grabe niya. Grabe paray amumon maminsan. Kano ka na nagdardar. No diha ka makamak daw ikanda ka. Amo extra mo ako. Di ka no asa na umang pakan. Ay, Nakakulong. Yan. Uran ni banang. Di na mo imbagan mo apa nagpaili da. ay, madanaga na kay. No kasta ngagpaili ni tuyang ko pare. Na, bakit nga? Uy na. Adda kalukwan nga aramiden na no maminsan. Esos. Ay. Ang mga no isungsong na ni banang. Good morning, Ma'am Dayumi. Ay, Likaw. tama kasi ba ni Kusip. Good morning, everybody. Sama pa nagmak daw. Tuyang. Noon, badong amin. Badong amin Ay, na sorry. Nagpas yun lagi to eh. Yan bandit ang antik. So kaya kay aglong ganisan. Good morning also, my beautiful sponsor. Aglong ganisan. Kami badong lang. Apay ngay pare. Aldaway nga mawan pa ni tuyang ka. Kini maribanang. Huwag ka rad. Apa nagbayag da ili? Ay, kun kay. Adda manan madingar aramiden na day tuyang pare. Di kag pampanunot itikas ta paray. Agparparik na arot kanya pare. Ha? Kasta kay tiaramid ni tuyang ka. Tidakis na no ramraman na day takalukwat. Ay, madi. Good morning po, Mama. Danica. Yahoo! Adda pa budget milag di bigat. No pa? Nung nangina. Nagbasit. Nagbasit, nagbabatit pa kat manulang inom sa lang di. Kat 100 plus niya. Uy, Ayun. 118 sa. Ayaw. Kalamangan di ko na. Tidakis no mairamraman. Ay, madi, may sampan. Ay, sana mabalin pare. Di nakiramraman ni tuyang ka. Naimbag nga oras, ma'am. Mga no mairamraman ta iti day ta akalukwan da. Ay, sana mabalin pare. Mati na talaga. Maning-manan, ma'am. Dayumi. Watson. Uy. Ayun. Lagi kayo ni gatang. Pati day ko. Lipstick na namat. Good morning, Insan. Nagroya lang. Live ka Facebook. Ibram. Whitey. Mga no mairamraman ta iti day ta akalukwan da. Ay, sana mabalin pare. Di nakiramraman ni tuyang ka. Tapulos, ajak isuna. Ajak tapulos ajak tulungan. Tapulos, Ajak tulungan. Ay, sana mabalin pare. Di nakiramraman ni tuyang ka.
tapulos, ajak tulungan. Tuyban. Tuyban. Anya dagita ginatgatang mau. Nay, apay kaslasaan ka maragsakan badam. Talaga asaan nakamaragsakan. Sa tila man ang dagita. Sa tila dagita man. Porme man. Sa tila gatangan manay. Tila ginagatang mo manay. Di matangak iti sanga sa ako abagas. Sanga aban. Ibad-badak nito. Talaga asaan nakamaragsakan. Takumpormi man ang tikinatgatang mau. Di matangak nga rod iti sanga sa ako abagas. Oh, makita mo si daan anaimas. Kanaglaing ka nga reklamo no sardinas lat ti paspasidakken ka. Ket anya kay dagita nakasupot. Ayan na. Dayta, impaigid mau. Ilamlambang mo kanya. Na, nakita manin. Makita. Talaga kayat mo nga ilang mga anak ah. Talaga kaya mong ilamang kanya. Awang ba Ilang mga reaksyon ko. anak. Ayaw nga. Dayta impaigid mo. May samang pay balong. Kuna man. Anya dagita nakasupot. Kuna naman jopit. Di nga to man pay balong. Anya kay dagita nakasupot. Ayan na. Dayta, impaigid mo. Ay, ta reaksyon ko. Wait. Kanan na. Sardinas lat pati paspasidakken ka. Ijay. Anya kay dagita nakasupot. Amo Up. nakasaksak. Ay, sorry. Amo nakasaksak. Ay, steady mo nga nakasaksak gamay. Bawasan man yung brightness na baray. Kaya nakalive ka mo lang ang mga apektado. Yung brightness na yung screen. Ora i-pull mo nga nakapakapsol. Yung brightness mo baka nakapull. Ang mga awang mo tikonekta na lang. So di may samang papurot pa rin. Kababad kami. Ora ibabam lang. Reklamo no sardinas lat pati paspasidakken ka. Kita niya kay dagita nakasupot. Ayan na. Dagita. Impaigid mo. Ay sus. Nakita manang. Makita. Talaga kayat mo nga ilang man kanyak kay. Para kanyak dagitaw. Apay aparaking kalangay. Pagpapintas ko. Pagpabanglok. Tapno saan na kun nga uyawin nga agatla na anabunglog ti payuod ko. Nangalaam nga itinggatang mo kadagita. Aday ta ka manun. Agdamag ka man ako nakaw. Kitwi na. Tawang mo tamok akwartam. Ada, nagkunakan ka nga awan. Ay, madanaganak man ang tuyang. Apay amadanagan ka. Di ka kat maragsakan tado ti ginatang ko apagsayatan. When ang Ay so, santan ngagsiday ti bugong ita. Taad na ginatang ko alitsawn. Ay, wala yung gaano sa'yo. Laban siya, laban siya. Good morning, Ma'am Alexa. Paray. Ingat ka mo ilang ingatan. Kit oras si kamot paray. Itay ka pa nga ingat nga ingat. Ay na, naimas nga ron tisindak. Ay, kit oras siya kamot paray. Ah. Naimas may, tisinda. Papaitan kan kuhod ko naman. Litson ko naman may, tisindak paray. Kan fried chicken. Na. Sino ngay? Dito ngay. Yan. Dito ngay, bad in lalaki. Ako. Naugadan kita. Awan pa mo sa emboses yung apa? Awan mo emboses yun sa pa mo ng lalaki. Sige, talo tayo. Sigurado, naimas manan, tilotwan nito yang ka, wasidain may, paray. Diyak pa'y kaya tagawid pare. Kaurayak nga agasok di kusina may. Maangot kung tumot lang ti si Dain alutun ni Banang. Aldawin paray. Apay nga, saan mo ilagan nga agasok, di kusina yan. Uray ba't di kusina yun? Saan pa'y nga agas-asok? Kita ma? Napanan na mangatan ngay ni tuyang paray. Napan man siguro nakiistorya. Nalipatan nan sa manan ti agawin niya aglutaw. Pare,
Makitam ti sumungad. Basit may talakay paray. Ah. Ken singkay. Makaungungad. Iso asingkit. Ching ching chal chal ching ching cha. Anya kano paray? Ching ching chal chal chin chal cha. Jak maawatan. Toyang Oo nga may. barang warang. Amumon Ay paray. amukon. Sigurado. Pare, utang datoy. Umayak singer. Papanawon ta paray. Teritoryo ta daytang. Ipalubos ta kiday na pagsasawan na ta iti saan ang maaawatan. Kasano ang pagsasawan ta paray? Ay, Ay, ag sa utabaten iti saunan agpaatiw takit din. Sige nga daw. Chow chow ikaw, chow chichi Eh, wala. Kultil, buktil, Ha kwil. ha. Hala ha. Ching ching chal chal ching ching cha. Pimanawon paray. Chul. Sige pa. Ayun, tayo mo pimana. Madam. Sige ba paray. Pagsangit din ta. Pagsangit din. Pimanawon paray. Ansa nga pimanaw kaya? Makapanpanawin ko na kaya. Makapanpanawin paray. Sige pa, pagsangitin ta. Chachi, wachachi. Chinese. Changwa changhi baji ya. Hala ha. Ching ching chal chal ching ching cha. Ha? Naalay ka tao na to. Orachi. Hala ha. Ching ching chal chal ching ching cha. Makapanpanawin paray. Sige pa, pagsangitin ta. Chachawa chachi, jowachi, chichichawachi. Wachachi. Inananuyo jay singkit ala kayang gail. Agsangsangit mataping manaw. Pinagsasawan mimit. Naawatan na timbagaya. Nawatan milata kwaraw, nga may agsingir, iti utang. Ha? Ayan na nga di antay ko raw. Diyan ka mo ah. Nun sa timbaga ba, pare? Ilang mangandan sa matanti utang da. Uy na, tanay, awan pay laing nituyang ko paray. Nagutang dansan. Nagutang da sa da Kuya. ilang mangan. Mayat, mayat. Tong singwa. Mabuya to Chinese DJ. Makanta kaya nga sa niya na yung magata paray. Uy na, tanay, awan pay laing nituyang ko paray. Nagutang da sa da ilang mangan. Uy nga raw, aguray ka paray. Tabiro kag man nituyang ka. Toy. Export, nga. Baru mo tapang talong mo tiya. Hindi, te. Hindi, tigi Hindi ko. tamit talaga. Regalo idi Christmas. Malap ng kasin sa mo na. Amin nga, Lap naman. Hello, Ma'am Dayumi. Hello, Ma'am Uy, Alexa. And Ma'am nagbayad ko Danica. Kaya nagiti 7,000 nga buya. Good morning, Ma'am Danica. Alexa Win. Nap na panam. Apay nga itakala nga nagawin. Naglemeng kami lang magkadamarikwanang. Amuklatan. Ajay utang. Nakasango ka lang aron. Anak ka nagpiding ina. Yung nagpiding ang kangan. Piding in ko na naman. Nap na panam. Apay nga itakala nga nagawin. Naglemeng kami nga rog kadamarikwanang. Amuklatan. Ajay utang yaw. Timayam mo. Ti may siningir Ay, di sorry singkit. ako. Ti umay singiran di singkit.
Ambuklatan. Ngaron. Kitamlatan ajan tinaugadan. Naglembang kami ngarod kada marikwana. Ambuklatan. Ajay utang yaw, ti imayan di jay nga singkay. Ti umay Jay. amuklatan Amok. ajay utang yu ti umay singiren jay singkit. Umay awan jinanan. Wen umay Ti umay singiren singiren. jay singkit. Away. Naglembang kami ngarod kada marikwana. Ambuklatan. Ajay utang yaw, ti imayan. Ti umay. Ti umay na singiray. Umay singiren jay. Mungkin. Ti umay singiren jay singkit. Amuklatan. Ajay utang yaw, ti Umay singiren jay umay singkit. singiray. Ti umay singiren jay singkit. Jay singkit. Naglembang kami ngarod kada marikwana. Ambuklatan. Ajay utang yaw, ti umay singiray. Day jay asingkay. Awan pa'y ngarod pagbayad kaw. Siyak ti ipasangaw. Maglaki din ah. Tanapapanaw mi kan ni parintay. Ha? Anyang itinaramid siya. Pinagsasawa mo ay. Pinagsasawan Pinagsasawan mi. mi. Iti saan na amaw awatan. Anyat. Anyat ti ham. Nalum. Ada ti charger mo dyan pare. Anyang itinaramid siya. Pinagsasawan mi ah. Madilat ta. Pinagsasawan mi iti saan na amaw Ay awatan. binulod sa mo ng timanline. Pinagsasawan mi iti saan na amaw awatan. Napapanaw mi kan ni parintay. Anyang itinaramid siya. Pinagsasawan mi ah. Tisan na amaw awatan. Kahit ano sampay laeng aasangwen, aging gangad na pagbayad kaw. Well, Ay unay kamutin to yan. Bayag mo ta, kaslabuong nga. Dapat awan ito tuloy na monitor. lang. Iti saan na amaw awatan. Bisan na amaw awatan. Kahit oh, baliwak di ay baliwak di jay YouTube. Going. Nagsasawan mi ah. Bisan na amaw awatan. Ay katano sampay laeng asangwen aging gangad na pagbayad ka. Ay unay kalaki din ay ato yan. Parigatin na mula unay ay. Ay kataganos ka. Saan kanton nga utang ah. Siyak tumit lang ti maparigat at sumugsugbat. Lang. Tagay. Gwapo. Pinadaktal ng mga text na yun. Drama lang. Page 2. Ijay Batong Inteng Bridge 7, Bridge 8. Bridge 7, Bridge 8. Musta nga kail yan? Ma'am Dayumi.
Naasok diyang TV kamera natin niya pare. Sila nga naasok. Samsung data. Nakan data pare. Awan. Ang bridge 5. Bridge 7. Di, apa yung naugadan dito ikon dita? Sige. Bridge 7. Yan ang series nga. Ikaw ma. 6510. 6510. Completion ba dong? Timing. Ti panangayab mo kanya paray. Apay paray. Una paray. Tawan ni tuyang ka. Napan nagpautang. Mayak no kasta. Iso ama panta nag-video kay paray. Agap apura kamit unay. Ay kitwi na paray. Kaya't kaun ti agkanta. Oh, kinsa talaga agkanta mo gaya. Ang video kay mo paray. Tanong nga natin. Hanang am di -1 na nga. Adlibtan nalpastan. Ay na makapandog kung alatan. Una. Sige. Ano awan mo ti music na kanya da video ken. Bridge Sa balin tog kang kanta nga video ken. Bridge 8. Hey, baka bandog. Hey, win nga rod Eh. paray. Kandak sa manay. Hey. Siga, ti makit. Ayan na. Agure ka ko na. Sige. Tak sa balin. Agure ka ta dagkang kanta ko na. Away. Hmm. Makin inagaw ka man. Away. Ay, agure ka. Apa ya? Makin inagaw ka man. Ay, siyak ta. Kanta man yan. Ayun siyak. Ay, agure ka. Siyak pa ko na. Ay, nyamay. Basta dagkang kanta ko na to. Agure ka. Win nga rod paray. Kandak sa manay. Ay agure ka mo ta paray. Tadapay kang kanta. Kasakpay ko ma. Ay, makin inagaw ka man. Siyak ko ma. Ay siga ati makininagaw. Na, Sakpay ti umuna nga kanta paray. ay, di ka man makin inagaw pare. Saan ka makininagaw ko na mga si kamot ti makininagaw. Agjuwit tanton. Toy bad. Irene. Nya mo lang. Kwadi ang kaljiban ang ay kwadi ito yung. Nya jay. Bridge. Anya nga bridge nga eh? Bridge. Ay sige karon. 11. Ini. Nagsapa ka na rumwarto yang. Nakaluto ka. Siyak de dyan ka. Tuyang sa mo. Makaamu kamutan nga gluto iti kanem. Mapanak ag singir. Kunan ay Ay, na Saan jay. gusto siya di ba nang anday? haan. Siyak angkal. Kaya sikat yapan nagpautang tatay. Makaamu kamutan nga gluto iti kanem. Mapanak ag singir kunan. Halata ni tuyang tinapangaro nagpautang tatay. Iyan ti istorya mi kan ni kwa. Ay iso. Iso nga di banang ninting ni badong sa dataw. Mapanak nga rod ag singir iti pautang ko. Kunan na ni Badong. Nagsapa ka na rumwarto yang. Nakaluto kan. Kuna na. Kahit makamukamutin ang agluto. Mapana Wey. ang singir. Ay, Tadya gamit tapik mi nagbinaliktad. tatay ganinting. Kaparitan na pa nagpautang ni tuyang. Ay, sige. Sige. Musta nga ay Ma'am Dani ka? 11. Hi, Ma'am Danica. Nagsa Kinda na Maria. Nagsapa ka na rumwarto yang. Nakaluto ka. Ay, kat makaamu kamutan nga agluto iti kanem mapanak ag singir. Ay unay kamitin. Saan pa asin mingising jay inig? Pumanaw ka manay. Mapanak nga rod ag singir iti pautang kaw. Asino aya da kita papautang, pinautang. Sorry. Sino dagiti pinautangan? Ay, amin nakaruba. Mapanak nga rod ag singir iti pautang kaw. Asino aya da kita pinautangan? Amin akaruba. Dagiti ko kumaray. Ni kapitan. Ni kwaraw. Kun dagiti tanaw. Di mo pala singsingirin ni kumpare ngayon ting ah. Na, apaya saan? Kano iso ti kadakkelan ti utang? Uy na. Ta mga noon pa ilang mo ti pagbayad na. Ay sana mabalay. Nasken asingirak idan. Awan ti kumakumaray ken kompa kumparay no utang ti pagsasaritaan. Iyay. Bridge. Malay. Huyo ko na na. Ya, dupay mo.
Grade 16. Wen, 16. Kahit nakasingir ka mo laag. Nakasingir. Ay, sorry. 16. Kahit nakasingir ka mo laag. Ay, saan nga raw? Kaslamat nagsasakitin dagiti pinautanga. Anye. Ni Kapitan nalipatan nan no asino ak. Ni Maribanang kasladinak nakita idinasabat na. Ay, unay mo dagitan. Ni Marikwanang di nakunmangeg. Apay ngay. Kitsaan mo't atulang ni Marikwanan. Jaka mo. Dakwarog idinakita dak naglemengdan. Ay, sana mabalinda ito yan. Mapan ko kasarita. Ni kumpare ngayon tayong. May latta kailyan. Kung ano Bad ma'am dayo end. Ay, way. Kapag nagbakasyon, kailan? mapantanto di balaga niya. Uwan, tudingan. Amo kay ano. Ay, sidag titudingan, Pos? Wala, ay, tudingan. Umay kami to, kailan na, agawid ka. Gakam ka ni parenteng. Gunta taga dita kami iti. Uy, taga dita kami, idi mo lang. Idi ah. Huya! Ay, saan ka man aghuyo-huyo, pare? Tamok nga mamuna. Ay, agbayad kan, pare. Iti? Kityutang mo kintuyang ko ah. Agbaga. Ay, sorry. Agbayad kan. Tapno, makasingir nito yang kau. Muti mangilibre king ka. Iya bidyok yan. Nagbayad kan? Una na. Kinituyan ko, pantugan pa. Pare. Kityutang mo kintuyang ko ah. Tuyang! Weng, agbayad kan pare. Tapno makasingiray ni tuyang kau. Kay siyak Mike, ti mangilibre king ka. Iya bidyok yan pare. Pari ba to? Si kagayam ti kasagsago. Ay, unay kamutin pare. Ngam, ay, hindi ah. Kahit magamit tayo, nagitidad duma. Nakautang agbayad na. Pas, Diyo. Pari ba to? Si kagayam ti kasagsago. Wait, pare. Kahit magamit tayo, nagitidad duma. Ang nakautang, agbayad dan. Ay, una. Day talagayam. Talaga nga ilibre ka pare. Sanak, ngagangangaw. Ay! Mayat ah! Day tati kayat ko. Pas. Okay. Wait, ikaw Ay, lang iti, kwan. ikaw. Hindi na pang kanya makdo, tumanaliw kami likod niya. Ano sumusal lang ba yung gabi? Ay, sayang. Ay, sinigurado yung nakaagad. Tawaan na parang kalakapan. Ay, wala. Muna, dunda na. Ay, tanangan ka di magsaysay niya pare. Ay, unay mo tin pare. Unay mo tin nga pare. Kaya namnabsog ni Tuyang. Nakita ko di po sa nagragsak da. Uy, kaya nakapapal. Tapos, mas langay nga mga asar ni Manang Tuyang. Tapos yung kaduwada ng ulayong. Ay, Bantoy pa, bantoy. Mga medyo agdiwig-diwig di mo to nga. Wala, mabising ka mga gikabig. Batoy. Tapos lalaki. Ganito yan. 65-11 completion. Lapas of badong. Nakaluto ka, anto yan. Wen, itaypay. Mangantan. Mabisina ka. Nangipanam jay kakaisuna nuang ta. Sorry. Hindi ka na pa take out na pare. Ang malum na. Ayaw, nakapoy ka pare. Kakaisuna nuang ta. Jakmat makita, di ta nangipasturam. Imbolos ko latan ah. Makamon, tibiyag na. An iti. Ay, tigap, sorry. What? Ay, wata birthday na tatanga March na totoo yan. So, pamirinda gaya. Awampay magarag pagpamirinda kang ka. Di ta nangipasturam. Ano manangad dyan. Jakmat makita, di ta nangipasturam. Imbolos ko latan ah.
Makamon, itibiyag na. Ay saus, ingkay galaw. Narigat no makabulaws. Ay mabisina ka. Apay ay pagdanagam day tanwang. Day tanwang, sorry. Pamerinda na, masapang agsingir da. Gura ito maminsan ko na. Ikaw ba Ay saus, ingkay galaw. Narigat no makabulaws. Ay mabisina ka. Apay ay pagdanagam day tanwang. Alisto ka lang no panangan. Di mon intelligent wang mo. Bye-bye ama panagpasyar. Amuna day jay taga. Surapaw. Amuna ti agaway. Amuna day jay tagawid. Tam dayjay na. Amuna ti agawid. Uy. Tapos lalakbad lalaki. Kalaang no panangan. Di mon intelligent wang mo. Bye-bye ama panagpasyar. Amuna ti agawid. Badlal. Ay, duwata. Why? Masangkatan na to kaya. Thank you Tain tulod mo pa dito. Mali halata. Sorry po. Thank you Tain tulod mo pa dito balay. Dahil tanwang may kinituyang ka. Awan ang yaman na, tatabadong. Nagsingput ka na talaga. Ay katuan na. Siyak ti kasi singputan at tanog dito'y kabildatan. Si kanti kasi singputan. Ada ka di pa sa balay? Kunak ano ni Kwaraw. Ti kasi singputan at anag. Saan itan? Siyak itan ti kasi singputan. Aya. Si kagaya man. Kaano pa Nabayagan. Mala. Sana balay. Agyamanak manay. Batin. Nay, si Kamat paray. Huwag paray. Lumabasak pay. Ewan na. Ay kita, mga no, mapukaw tumanan tinwang yung kanito yan. Ay, saan ang paray? Inikakaw. Ini kamon ititenged di talina. Apay, tengod pang ikuan. Pinad na. Leading. Ang talikon pare. Ang leading nan ko na blata na. Ang talikon paray. Ewan na. Ay, saan ang paray? Inggalot konti hustaw. Ay, kaya saya, tapno saan ang makabulaws. Yan. Paray. Ada maangot na. Ay, papulpulpugan ang manok na dyan. Ijay balay miday ta paray. Aya, kaya't mo asawan. Nukma, ti pangaldawan nyo ka ni Marito yan. Ay, kitwin na. Ay, Kastoy kumakanayag, paray. ay, agawit ka nga raw din. Tapno, maimas mo ti pangan, iti sidaan nyo ka ni tuyang mo. But, tuy. Siya kundi tuy. Ay, awan, mga gayam, damdam. Istorya. Umuli ka na ba dong, tamangantan? Ay. Nimbag nagsapa kadagiti amin nga buya dito ay drama live tayo. Kuyang! Apay ba dong? Good Si night Camila. kan. Si Kare. Natikol ni Manang to yan. Ay ko. Paano tayo mapanagtik ni Kijay? Ay, da paray. Ito sumangkot Ani ko Sir Daddy Fortuner mo yan. Adda nga rin na-atrasan na. So, nang ilas asikaso di Martis. Naka-atrasak ti mulmulak din. Okay na. Masitas. Kinara. Inarado na mo. Taala na. Karag lang.
Mayat, ade, dili ka mo. Mayat, dili ka. 1.7, 1.6. Dili ka. Wala ka lang. Dagi jay mo, dagi jay walwalin lang ala ko. Dagi, 1.7, 6. dagi may walwalin para dagi jay. Dagi may peace out nga ako. Wala na, mausar mo, adi ay lisensya mo. Kasi kasunarod din ako, ano. Basta nga si kag-drive. Jay. Siya. Andan. Oo, Ay, sorry. ang tagamlogan ng kaldantan ko pa nakita. Sikat man na. Sinong bata? Logang ka din pare ko sip de oh. Awak ko. Ang yung nabridge ang Ay, pare ko sip. page to. Pintas pagit dili ka ng tit ko na. Page to. Apay nga, kasabali mo tan, timangot ko itao mas madimot ka. Cellphone sa Self datoy oh. Na. Apay nga. Apay nga ta sa bali di maangot ko ita. Taumas asideg dito'y balay. Apay nga. Ita nga mas asidega kung dito'y balay. Sa bali mo tan, timangot ka. Nay. Apay nga. Tuyang! Tuyang! Ay! Umulikan! Tamanganon! Kunak man, numanok ti sidain ta. Anya nga dito yung mga angot ka. Dinengdeng laeng ti sidaan ta. Nagkunakan ka manok. Asino nga jaglut-luto iti manok? Ay! Sorry. Ay, agdandan din niya. Gusto. Maya, nilogan ni ko. Nagkumingan ni Juby, nagdradrip nakakasta, nagadayo. Nagadayo kaya sinagmuto mo. Wala. Sino nga ruti? Dili ka, naman. Asino nga jaglut-luto iti manok? Di ta kaaruba. Jay manok ta siguro. Jay ilutluto da. Anya? Ay, unay kami tayo. Manok ta, kunam. Wen, ta itay sakurwak ko madagiti manok. Awan mo jay upa. Kahit no isagsagan. Isagsagan na ako. Sagsaganak day jay Kahit no apartyek parchek, tuko ma inton inton birthday birthday. ko na kun. Partyek to kumaday inton birthday. Ta itay sakurwak ko madagiti manok. Awan mo jay upa. Kahit no isagsaganak dahi dyan, pag birthday tao. Awanin jak amun umay agapon inton rabi ay. Ay, una yan. Palpalok magag dahi dyan. Tano inton birthday. Isaw ti parchek. Ayabak ni kumpare ngayon tayong. Ay, una yan. Ay, adan samot manen agal-ala iti manok. Napanla nakikaaruba. Tinukmaan dan. Karga-kargaan lang But, karito. eh, Ay, diba? Uging. Badong engine. Uging, antay. Nakita mo dilugan na. Insin ni Kusip, Jo. Pare! Gore ka. Nya. Nilikod na gamin. Tinakabang mo di ko. Ato mo. Tinakabang mo di plate number na. Pare! Pariteng! Naimbagan. Ah! Kinamo na. Sawang kaloy. Neta da. Pare! Pariteng! Naimbangag sabam. Ay, nagsapa ka na mapan ijibagkag mo paray. Pun pare, tagmulak man ita. Ay, pare. No dantuman makita mamanok akawitan. Tiliwag, taited mo kanya. Kawitan. Upa mo yung baga. Nagad-ado nga upa dito. Ago, libak na ron din. Ano yung upa ko? Nana mo na to. Ay, sorry. No dantuman makita mamanok akawitan. Tiliwag, taited mo kanya. Manok. Kiwin na. Nag-ado mo tiba ka dyan antikal din. No dantuman makita mamanok akawitan. Tiliwag, taited mo kanya. Manok. Na. Kawitan ko na. Why? Ado mo ti makikita akawitan. Nalukmag di manok ko pare. Nangisay, tidut-dut na. Agtatarao ka din.
Medyo parehas ka, magpaparaw pare. Naa. Nakatilmon sa iti bataw. Bato. Why? Kasanungay nga ron ti panagtaraok na. Kastoy na pare. Dinggay. Kastalaan. Kastalag pare. Ana maikwa jadi. Hindi ko ate nakita, hindi ko. Eh. Kastalag pare. Kastalaan. Kababain mo ti panagtaraok na tamanok mo. Madi nga mingkay ngagbal madi. San unay ngagbalikas nga. San unay ang makataraok kami pare. Nakatilmon. Kastalaan. Kababain mo ti panagtaraok na tamanok mo. Uy nga ron pare. Ta nakatilmon iti bataw. Sige. Ingka jibang kagmo. Kanyal dawon. Uy pare. Lalaki. Ay, sino nga? Batiin manan. Ni Joby tinakita ko dyan, nakaparking ito sa paligid ni Starix na rin. Metpe lang to. 130 lang ganun nga lang. Makaung-ungita ka talagan pare. Mahiblada ka. Di mo ipalubos paray. Anya ko mga ti paka-high blood ha. Napukaw man ang kawitan ko pare. Naa. Uy nga lang. Ay, maibos amin na naman ko pare. Ay, saan ka nga ipalubos ang mapasamak deta paray? Ay talaga saan na Kagatak ti kalding mo. Saan ka nga ipalubos ang mapasamak deta paray? ay talaga saan pare. Makaung-ungita ka na talaga. Ah. Ne. Ada man maangot kon nga agpulpulpog iti manok pare. Ay na, maangot ko ba? Surutin ta pare. Sige. Surutin ta. Tuipan. Hala, inting bat pa. Ay, wan gayam. Ampay gayam mana. Explore gayam. Da kami pay. Nakita pare. Nakita di pulpulpo ganda. Ay awanay. Manok pa rin. Uy, Ay, garay. mo naman. Ay, Nakita di pulpulpo ganda. Ay awanay. manok pa rin. Naramanak pa nga ron jay Di ka- chicken di dang na. kimol na. Jay chicken dang. Awanan di kimol na. Di owner mo, di tapa mo pare. Yaman gamin di ay. Sorry. Insala mo yung ipil ka na. Bagta nalagdan di ipil. Oh. Apa di ay? Nakita di pulpulpo ganda. Ay awanay. Manok pa rin. Rin na manak pa. Awanay. Kayat ko. Iso day jay paray. Mapukpo ka wawaki. Wakitan. Kawi ka. Yaman gamin di. Ano? Grade 4 sa Sige, grade paray. 21st ti finishing 2x2 ay 4x4 edikan pa ti si Maruno impin Hindi nag-shooting to awan dyan na. Ako dyan naman. Sa ay dapat ay nakaparadan sa ajay unag anti Ay, so dalawa. DJ ilugang mo. Kayat ko. Iso day jay paray. Iso day jay kawitan ko. Kasano ka na big man? Jay kukuna. Ah. Jay karay-kay na paray. Naa. Isaw tinakabigbiga. Naglaing kamitin nga. Un paray, manok ko day jay. Manok ko. Gusto di mo sangitan. Ay, Ramanan paray. takit di ah. Saan paray? Diyak kaya't aramanan day ta manok ko. Ken kastalatan. Pinulutan dalatan jay manok ko nga wanti bag... Saan ah? Dusaan ta iti criminal case. Awang gagapuna. Diyak kaya't aramanan day ta manok ko. Ken kastalatan. Pinulutan da jay manok ko. Naingay, paray. Dusaan na kwarog. Sana mabalinti kas dyan nga naramid ah. Sapay dandanin ti birthday paray. Awanan ti parcheck. Kat planok pa nga ayabang ka paray.
Aya, imbag man ta malagip naknukas dyan. Ay, katuwan mo taparay. Duwatan to lang agpulutan kuma. Tuyang. Aw, anya ngay ba daw? Binilang mo ang dagiti manukta. Way, binilang kaw, anay bag. Kay kompleto da ang Kumplito damay. At dadamin na nakakulaw. adda nga rod pagbirthday mo na. Ay, katuwan na. Ayabak ni kumparik a kapitan. Pulutanan may. Nelpas. Oy, good morning, Insan Ivram. Good morning, Ma'am Lovely Rose. Naimbag nga agsapa. Parang Ay, han siguro, kailipat niya. Ay, inatiban nyo na. Sige. Basta mo. kapi tayo, ma'am. Ay, Pay- nanagaya mga siyak. Ah. When, ma'am, thank you. Maid kapi, miss na. Ay, adi pa lang nagbilang na na. Ma'am Maylin nga, Ma'am Maylin. Ay, wong garo. Ma'am Maylin. Nag-awid magam ni Ma'am Maylin. Awan Ijay ka din. dito anda? Abra. Ayo, adawi. Aman Anday nga mo? nagdagas dito. Ay, Ito, urang oras eh. tulot tayo po na. 6512. Point 6512. Completion badong in. Anya te umay mo reklamo pare. Ireklamo ko man dagi nagdadakkel nga aso ni Marikwanang pare. Na, may kadwa ka na nagreklamo dita. Agasim man pare. Mapanag gumatang. Dandanidak kinagat. Ganon! Uy pare. Imbag ko na ma. Tanakalisi ah. Ay, aso amin ni kagawad na kita. Uy, aso na amin. Bayam, takasaritak tao. Ipagam, ngay pagod na. Dagita aso na pare. Winusan, ikulong na. Atoy. Sige lang, ma'am. Ma'am Lovely. Sikan sa ti sumarunong nga ireklamo ka. Tuyan, Na tapay. papapanamaya. Sak amin ay tagbangbangkan. Aglutaw, aglinis, dito'y balay. Mapankal. Ni? Nya mo dato bakit anay? Sila kag tutubaw. Pukaw-pukaw ka. Aglinis, dito'y balay. Makaturturo. Baryak siya. Magkanda baryak dito sa hapa. Apa ya? Nalipatak diwali ko. Ay, kay tatak. 27. Bumalik ka na Aglinis, pala. dito'y balay. Tapay. Nala. Nala di ay. Apang. Tidak ka pinakat. Mari. Sika ng bugbog. Sak amin ay tagbangbangkan. Aglutaw, aglinis, dito'y balay. Kanumapan kami lang agmarmarites. Ireklamo na ka. Ay, apaw. Ayan ko ngay mananantay. Dayta ti Akin pakaibusan ti oras kan panahon mo. Di dalamas siya mo pare na batim tatawali tayo. Nagsaksak na tao. Marmarites. Ireklamo na ka. Iso kay dahi tati pakaibusan ti oras ken panawon ma. Ay, aguray ka ba daw? Di kag tagtagaray. Apaya. Palpaliiwak jay kaarubata. Papanan naman ngatan. It apaya pakibiyangam dahi takaruba. Atal na ka kunanay. Tapno, adala mais. Tapno, Dahi madi. talag sisimit may chismis mo ti aramidan. Dagi di tatasiliday. Apaya pakibiyangam dahi takaruba. Atal na ka kunanay. Una, tapno adda maistorya ka dagiti kokomaray. Dahi talag chismis ti aramidan. Sigay, rumara ko na. Nagbalo nakba daw. Di nakurayan nga may aglutaw. Di awang nga pagkamo paray. Ay, so.
Puso na nga damo dan tito yang ini. Tiga makdaw. Badong kwarog tuy. Apa awan lamos kan sang ada paray. Mapantamang gumatang dito. Tersina ni Mari Kwanang. Kwarag. Untatang, padasan taman ti gumatang. Tado ka no, ti mabutang nga mapan gumatang kay. Anya nga iti kabuteng da. Kit awam mutan dagiti agkagat nga asaw. Naikulong dan. Wine. Nay. Nagatumay ti babae. Dita igit iti kalsada. Igit ti kalsada. May mas lagi ti babae. Agmarmar kayo babalasang. Islam mo lagi agmarmar iti bar ah. Hay. Kasi ti Rugina. Nay. Kasi marugi. Tunggal ma-edit ko. Aming in-edit ko nga par. At dati. Basta barnya. Awam mutan dagiti agkagat nga asaw. Naikulong dan. Wine. Nay. Nagadumay ti babae dita igit ti kalsada. Hay. Awam mutan dagiti agkagat nga asaw. Naikulong dan. Wine. Nay. Nagadumay ti babae dita igit ti kalsada. Ha? Ay, iso dagiti kabuteng dagiti tatawa lumabas dito yung kalsada. May sansamot dita ni tuyang ka. Ang dapay ni anti kabana nga. Hindi tagayam ti ayanda. Unya rag. Nay. Dita ti ni. Saba, di na lang nga makamarmar. Tangaglamlambang dansa. Unya rag. Dita amot ti pag-istoryaan da. Ang dapay ni anti kabana nga. Hindi tagayam ti ayanda. Unya rag. Dita ti pag-istoryaan da. Ay, kita mau. Nagmeti pa naglilinyada nga kikinutaw. Aguray ka man. Kwaraw. Apa, itataba daw? Kasaritak man ni tuyang ka. Sige. Tuyang! Tuyang! Ha? Apay nga da ka dito iba daw. Agawid ta. Apay apagawidin na. Nagsapapay lang. Ado pa'y tisaan mi ana istorya. Antay! Agawit kayo kanaon ko na ni Angkyle. Bridge. Uy, Bridget, dagan may isa. Nakaligtas. Kwan bad. Ay, damol na ibagamon. Tiga. Nasaya at may kagimatang pare, kakabadong. Natoy. Ay, sorry. sorry. Violate. Ah, Wardiya, kita. nasayaan mo tayo may kagimatang kabadong. Awam pa'y buhay na manok mo. Why, tawan ti maibaon ka. Ni Marituyang ngay. Ay na, adda dita, makichismis mare. Kunakon ka. May samay ka dagiti babae nga chichismis di taigid ti kalsada. Ay, isuda dagiti makagapaw. No apay nga awanan ti umay gumatang ditoy. Mas karkaro akabutag dagiti tattao, dagiti chismusa. Ngam dagiti nagdadakkel nga asaw, mare. Ay, ipulong ko ida kini kapitan. Siyak amis mo ti mangireklamo ka dagita. Ding-dinggek, tireklamo, maray. Kunak ano saan mo adengdenggan. Tadi ka magsasao, kapitan. Ang panunutat to niya tiramid. Ay, madadal dagiti lakok nawan gumatang. Ay, wala. No agtalinaed dagiti chismosa di taigid ti kalsada. Awanan ati mayat a lumabas. Kati lumabas dito, ay chismis dakpit. Ay, anya ngay taram ito, kapitan. Mabit lang tag panunutat. Mari ko anang. Ibulos mo namin dagita kulong mo nga asaw. Kabadaw. Ay, wala. Nasayat na dyan nga imbaga ni pare ba daw? Ay, ibulos mo dagiti asaw. Tapno mabutngan dagita ang chismusa. Wen pare, kauray ni tuyang ka. Kabutang namag, ti asaw. Ti asaw.
Kabutang na magkatiyasa. Uray ti kurente ni Sardin. Adaman ni ka. Shout out ka ni... Ni shout out Itag. dito ni Apo Itag. Sir Dave. Wen kan nyapay nga ti mabalin may na yun, sir. Nyapay ka di ti may na yun, sir. May na. Ay dito ti may isang sponsor ko gayan ti ko. Kabutang na mic. Eh. Okay. Ibulos mo deta. Next time da. Nauray ni tuyang ka. Kabutang na mic ti asaw. Ibulos mo. Ay, sige, Kapitan. Timing ti umay mo aparay. Ay kitwa na paray. Dagita achis. Talaga ka pa pumanaw. Next time da pigin mo ang gana ko. Inulit na mo lang man. Mangasik kayo, mangibarsa kayo dati ba? Manggatang maintenance ti aso. Sige, Kapitan. Timing ti umay mo aparay. Ay kitwa na paray. Talaga kayat ka. Pumanaw. Dagita. Ay, sige, Kapitan. Timing ti umay mo aparay. Ay kitwa na paray. Jay, dugtong nga jay. Napay nagkawit yun. Timing ti umay mo aparay. Ay kitwa na paray. Apa ya, Wan? Ini awam mo't silaw naman ninyo. Oh, dama lang. Kutsi-kutsi man yung switch na. Ay, sus, napot. Oh, dama na, ganda-ganda, gawan. Ay, sus, mali mo. Adan. Dama tayo. Magsarit-sad yun, ha? Ada. Magmadi-maday. Ay, sus. Anak. Mang mga anak ubeng. Mang mga anak ubeng. Mang mga anak ubeng. May kaman nga red. Takanang ka. Kanun ka ko na po. Umay ko may kanta kanun ka. Madi nagpabawi. Kaya magrumrungi tayo ni mapangkakaroon. Sangitan. Mang mga anak ubeng. Bye-bye. Grumrungi. Nagdusni-dusni. Ayaan, baka inaon na iso. Ay, manitaon yan ba? Ay, iso makagkak ko. Nalampin mo? Makagkaedad ka. Nalampin mo? Yung kuha, ang nandun pa. Nagsuldo ka nga ro din. Napadas mo. Napadas mo mo tanti. Ha? Tech data. Sika mga request ka mismo? Ah. Sumangpo. Tayo pa'y ganun. Ano, break. Tayo pa'y break. Walang tayo. Ay, dita. Sisters? Ay, paros. Sisters, ang naawan mo talaga yung sisanda. Anta ko lang gawin din. Dati, January, 1 month.
Dapat ma-reach mo din yung target mo 500 in 1 week. Dapat the reels hindi the reels sa kaya. Break, balong. Ang damat lang bayad na diril. The big pandas. Ag-break Manong kami, minutes pay. Manong nga Mga minutes. madam, ma'am Dayumi, ma'am Dirils. Ibra, ma'am Love Wala dito? Rose. Ma'am Alexa Wayne. Ha? Kita, Nga masapol i-apply di eh. Wait, pag-send ni Metaverse niya ba sa pupusang materials mo? Na nakita ni Metaverse na consistent na reviews mo sa ibang lahat, diba? In kami lang dati, ma'am. In completion mi lang. Send na kanto, diba? Ay, tatabadong ko na ni ma'am. Sin mapal ni Kapangan Primary School, Eastern, kaya pa, uy, Chicano, Mga dakol tipundong the dili. child friendly. Ayun. Pang-applyan din eh. Kasi page, ano page mo? Tawag page Mabiit mo, lang diba? ti break ni mga ka-YouTube. O, na page mo lang, diba? Da. Pangalan di reels. Anya ti kuan na di? Reels nga di? Pangalan di page mo. Mas na confidential mo YouTube na din, YouTube. Ngam iji Facebook ti pangkitaan. Ngayon, Facebook. Okay eh. Sinarot ni YouTube ni Facebook. Competition. Nagkaraming mag-group pa rin. Oy, oo na yan. Nagpalas ko sa subscriber mo. Ay, followers mo. Ay, awan pa.